Welcome kamong tanan din sa itong programa Taknas Pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan nining ulahing mga kasaysayan sa atong kalibutan gigipuyan. Sa dili para tutunan ang atong leksyon, ako kamong ibitahon sa pag-ampo. Amahan nga langit doon, salamat kayo nga imo nasab kaming hatagan sa gayon nga makatuon sa mga pulong. Ug among itugyan kani mong tanan ug salamat sa imong paggamit kanamo sa Hope Channel Philippines Mindanao. Ang pagpanalangin nimo sa tanan nga mga staff and family members sa Hope Channel team. Ug salamat nga imo kaming gihatagan sa gayon makaambit sa imong panalangin samtang kami mag-alagad pagpadayon kanimo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Ako kamong gi-welcome sa bag-ong nga leksyon. Wala din ako ni pabilo ni atong niagi. Ikaduha ni kini nga leksyon sa ato ang quarter, kining teachings of Jesus. Mao kini ang ato ang pagtuon. Third quarter, the teachings of Jesus Christ or teachings of Jesus dayon. Sa fourth quarter, the book of James. Aron maandam kita nining exciting journey sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Labi na gyud teachings of Jesus murag subject man nato ni sa BC, diba? Murag A man imong graduan ni Ma'am Shay. A gyud katagan ka. Dr. Nomos A gyapon graduan niya kay murag imo man sarigyo tong gidebate ang maestro ni doktor. Pastor Paipa pa ako maestro. Amigo lang ginako akong maestro ani kay first pamagin ako nga subject. Pagsugod ginako sa Mountain View College, subject nako mao gid teachings of Jesus. Ang teachings of Jesus mao ni siya ang paghisgot sa dili about teachings about teachings of Jesus. Kang Ginoong Kristo gini nga mga paborito mga subject. O karon atong tunan ang anak ko man ta samahan. Anak na po. Ako pa po ay mong i-official welcome kay wa pa mo ko ka-welcome ninyo. Kay nagtuo man ko nga kay kini nga recording usa ra man ko ka session may balok sila nga sila ra man gyapon. I-welcome na po tamo kay ikaduha naman ang episode sa tong leksyon. Welcome Dr. Roger. Welcome Ma'am Shay. Family life, di ba? Family life, children and family life o Sabbath school. So, imo ning in charge, kamo in charge ani, dayon ang gisgutan about family kay son man. So, sakto gini nga tandem o partnership. Okay. So, ang atong leksyon karon ang anak, the son. So, amo gyapon ihatod ang pagpangumusta sa tanan nga atong mga suki nga nagasunod ni atong programa. Pwede na ka-greeting sa Ilocano diya. Kakabsat, kumusta kayo ta? Atal natin panunod tayo ng agdingig iti sa uti apo. Sagot to. Adunay kalinaw ang atong panghuna-huna sa pagpaminaw sa mapulong sa Ginoo. So, kano sa man na magsugod ng imo ang Ilocano program? Kano sa ka? Imbitaw mo sila para nga urayon nyo ti panakalipas iti programa tayo dati sungpet nga kaskasaba iti Ilocano. Kusaya ha. Kusaya. Salamat. Marcos 10:45 kaya ang anak sa tao mianhi dili aron pag-aalagaron kundi sa pag-alagad ug sa paghatag sa kinabuhi ingon nga lukat alang sa dagan. Dagan siguro kay kasulti na Ma'am Shay. Kuyaw gyud ang mission sa anak nga si Ginoong Hesus. Kay sa iyang pagpakatao, iyahang ipakita ang tinuod nga kinaiya sa amahan. So the mission is to seek and save that which was lost. Akong nahulagway nga Dili sa yon nga mission dili sa yon nga mission unya kana imo gyud dinha gyud mapakita ang dakong gugma sa Dios. Kay gipadalhan gyud. Padala gyud niya iyang bugtong anak. Wala lang siya nagpadala ma'am og love letter. Dili basta-basta. Wa po siya nagpadala og warrant. Wa po siya nagpadala og love letter. Wa siya Kadaghanan sa mga televiewers, mga ginikanan man, dili basta-basta nga bugtong nimong anak ipasakripisyo pa nimo, dili gyud siya basta-basta. Pero mo nang giingon din sa John 3:16. For God so sa to pa. Gigugma sa Dios. Dili gyud nimo no. The love is so deep, no? Kay manang ingon ni Hari David, what is man that thou art mindful of him? Unsa pa gyud ang tawo nga concern man gyud ka kaayo, Lord. Unsa man gyud ta sa Ginoo Ma'am Shay nga? Oh. Special magita. Special man gyud mga butan bagid ita kayo nga
giayo magitag atiman niya. Dili kadaghang basta-basta higayon, yun. no? Ang paghigugma sa Dios. So kini Kanimo og kanako. kini pagtuon sa anak mo ni pagtuon sa kitawag og gugma nga way makatupong. Dili malabuan. Pero dinhi ma'am sa dunay giingon ang atong Ginoo dinhi sa human sa duha ka tuig niyang pakigkauban, na siya gipangutana. Nangutana siya sa mga tinunan unsay gisulti sa mga tao mahitungod kanako. So, third party. Yeah. Third party. Ang ikaduha niyang pangutana, unsay inyong masulti mahitungod kanako. Kini mao na gitawag nga wala na ko nagkinahanglan og unsay ilang hunahuna. Ang akong ipangayo karon, unsay inyong masulti nako. Unya kini nga pangutana, murag natulala ang mga apostoles ani ang mga disipulos. Pero kining si Pedro, Vocal man siya. medyo may pagka siya may outspoken. No? Siya may gitawag og spokesperson sa mga Disciples Club. Miingon diretso siya sa Matthew 16:16, ikaw mao si Kristo ang anak sa buhi nga Dios. Di ka katuo nga ang tao nga mao'y naglimod kanya dito sa ulahi, mao'y nakahimo pagsulti sa usa ka makapatandog nga dunagi kasinatian si Pedro may tungod sa iyang magtutudlo nga si Ginoo. Pwede po ni siya nga ipangutana sa matag usa ka nato. Mao ni. Especially to the televiewers. Murabag atong paminawon ang pangutanan ni Ginoong Hesus. Kinsa ako Kani sa imong sumala sa imo. sumala sa imong paghuna-huna? Who is Jesus to us? Kinsa si Ginoong Hesus? Alang kanimo. Kinsa si Ginoong Hesus? Alang kanako. Atong kini bang pulong ma'am? It's more of personal question. Lord and Savior, di ba? Say, ang atong pag-ilan ni Ginoong Kristo nga mao ang anak sa Dios, makaapiktar usab sa atong relasyon kaniya. Pero say, ang atong pagtuo ni Ginoong Kristo, Savior man yun. Muna nga, ikinahanglan lang siya nato, kung maglisod na ta, kung natay problema, kung natay ikinahanglan, Kundi na kaya. kung di na kaya, marabas siya kining to sa tumoy, nga on-call siya. On-call siya, kung naanay mga problema. Ora, doktor ba nga, tawagon lang, Kung kung naay kinahanglan. emergency. Sakto. Sama sa usa ka reserba nga ligid nga mahinumduman lang gyud siya kung Kung ma-flat tire, no? Dili Usahay ang atong pagtagad kang Ginoong Hesus so sama ni ana. Mo na ang pangutana, who is Jesus to you? mao ni nga tubago na to ni karon o unsa gyud si Ginoong Kristo kay niya gisgutan din ning daghan may tuwagan niya. Una, Son of Man. Kini ding Son of Man, ako naglibog po ko ani kay ngano ang gitawag man siya Son of Man nga ang uban di maganahan ng Son of Man kay gusto gyud sila Son of God. So kini ding Son of Man mao ni siya dunay siya dual understanding. Sa understanding sa Ginoo gagamit siya og Son of Man for security reason. Ha? Muna gitawag nga para nga dili ingon nga nagtakuban kun dili pa panahon nga diretsoon niyag sulti nga siya anak sa Dios kay Delikado siya. namanggoy Batoon. batuon man siya na may pending balaod sa mga parisiyo sa gitawag nato to sa una nga misna no, sa misna o sa masuritik magyapon to nga mga balaod di ba tong oral tradition Yeah. tong 613 ka mga balaod apil na nga ang adlaw papahulay kinahanglan dili ka mulakaw og sobra sa 200 ka mga cubits. So gatago siya pero wala sila kay balodi ay nga kining Son of Man nga in the form of paubos kag maayo ang atong Ginoo gapaila sa Son of Man simple lang kaayo nga murag kauban na ta pero ngadton sa mga pulong ni Daniel di ay di na basta-basta nga pulong kay kanang Son of Man gigamit na sa karang tugon
pagisgot, sumala din sa Daniel City 3:14, nakita ko diya sa mga pananaon sa kagabion, ug ania karon may usa nga miabot uban sa mga panganod sa langit, nga usa nga sama sa anak sa tao. Si Daniel, ang gitawag ni siyang, doon na siya messianic prophecy. Messianic touch. Karabang, karaan siya nga tugon, pero doon na siya projection sa Mesias. Nga mao si Ginoong Kristo. So, padayon na ito nagbasa. Og siya midol kaniya, bisan pa ngadto sa tigulang sa mga adlaw, og ilang gidala siya haduol sa iyang atubangan. Og may gihatag kaniya nga dominyo, og himaya, og gingarian, aron ang tanang mga katawhan, mga nasod, og mga pinulungan, manag-alagad kaniya. Kilaliman ka nga, ang anak sa tao, hatagan sa dominyo, himaya, gingarian, kinsa man ang iyang dominyo, mao ang dominyo nga walay katapusan, nga dili umalagi, ug ang iyang gingarian mao kadtong dili mabungkag. Sa imo pagsabot ni Dr. Roger, si Ginoong Kristo dili ni basta-basta sa nauban. Mao gini siya ang Dios. Si Daniel, aduna siya kaalam maghihatag sa Ginoo tungod sa iyang relasyon sa Dios. Nakita niya ang pamaagi sa Ginoo sa pagpadala sa iyang anak. Una nakita niya nga in a form of man. Naabli sa iyang mga pangunahuna. Nga marang pamaagi sa Ginoo pagpadala sa iyang anak aron nga ang katuyuan sa Dios matuman diha sa iyang anak. Kili man bugukan description ni Daniel nga man pero kini di ang son of man gyud. Bisan og dako kayo ning sa knowledge sa Ginoo, nahibalo siya nga dako kayo siya nga personalidad. Wala niya gipa kita aron nga mo siya o gitawag og allegiance kay dili maayo nga ipakita niya nga mao ni siya aron nga ikaw mo dikit ka nako. Kay naami mga tawo nga matawag nato mo sabay lang kun may naa ka. Importante usab kaayo nga masabtan nato ang pagpakatao ni Ginoong Hesus as a human being. Tungod kay sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, we have a battle and a march. Og ang pagkinabuhi ni Ginoong Hesus diri sa yuta is the best model, no? Example nga makita sa iyahang mga katawhan nga pwede di ay ta nga magkinabuhi ta nga susama gyud kang Ginoong Hesus. Simple. Bisan og nahibalo ka nga anak ka og dato pananitan, pero pwede di ka magkinabuhi nga simple, may gugmaon, mapainobsanon, kay detach ka sa pride, Ma'am Shay. Ang but pasabot ani. Sa pagkatao ni Ginoong Hesus, wala siya. He was not exempted of problems. He was not exempted of temptations. So in other words, kuan siya kanang 100% human being nga iyang gikinabuhian nga mahimo siya nato nga modelo. Makalakaw ta niya nga susama kaniya nga kung kita di ay makaabot og mga tentasyon when ang iyag yung tubag no kabalo gyud siya ug unsay naisulat kay iyang giingnan ang yawa, it is written, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. O nagtuon gyud siya sa pulong sa Ginoo. Unya ang iyang pagkinabuhi mahimo natong basihan nga pwede po di itaw nga magkinabuhi nga susama kang Ginoong Hesus. Siya na tao nga normal apan wala nakasala. Pwede Muna ni Pablo dito sa Hebrehanon. Na he was tempted pero wala nakasala. Just as we are, but without sin. Kay kung wala siya nagpakatao, rason man guning tao. Diyos man siya. Diyos man gud Kamahanan siya. man siya. Wala man. Naman siya gahom. Wala naman siya gahom. Kita wala man. Kay kung naaputay gahom sa maniya, makalikay punta sa makalikay tentasyon. punta sa tentasyon. So karon we have no reasons nga dili ta makakinabuhi nga susama kang Ginoong Hesus uban sa grasya sa Dios. So gigamit ni Ginoong Hesus ang iyang paborito nga pangalan o titulo anak sa tao aron iya ikapakita
ang pagpaubos nga makopya sa iyang mga tinunan. Ingon nga tao, siya nakikauban og mibati sama sa ilang mga kauban. Katawa po siya, Gutom pod. mihilak po siya. Gutom pod. Igutom po siya, katurugon po siya, bilar po siya usahay. Mura nakadawat gani po siya mga pagbiyay-biyay, kadaghan. Dagan. Criticize po siya, manigingon nga, sige lang, ilagan niyang gikriticize ang Ginoo. Kita pasok. Sa atong pagdumala usab sa atong pagkinabuhi at sa matag adlaw, di ba doon na po yung mga tao nga murag, magkimakoyo na to. Sakto na. Ini murag, nakita na to nga murag po tag ilang-ilan sang, no? Nga nang kinaya sa tao. O, murag ilan sang punta nila. Pero ang ato ang katarungan ani, atong dawaton kining tanan. Gidawat kani ni Ginoong Kristo ang iyang bahin nga dili lang lansang kundi ang iyang kinabuhi. Mao ni ang ehemplo sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Kagisgutan diri nga anak sa tao. Og nalipay tan ini kay dako ning panalangin sa atong pagalagad. Ingon nga mga last day vehicles. So, buti pasabot nga sa pagtutok sa kinabuhi ni Ginisos, kaangay sa Cohen nga dunay duha ka sides. Dunay duha ka hulagway now. Ulagway. So, gigamit niyang term nga anak sa tao Anak sa tao. tungod sa iyang mission sa pagkabot sa tao. Kaya kung gigamito niya ang term nga siya anak sa Dios, murag negative na sa pagdungog sa mga parisyo. Pagkansilar din dito ang Kaya murag pasipala na sila ha. Di siguro Dili niya mabuhat ang iyang mission. Di mahuman ang iyang mission. Isod. Mission impossible. Pero sa iyang pagdawat sa titulong anak sa tao, gapasabot po siya, ma'am. Gapasabot-sabot siya. Sa iyang sinultihan, sa iyang gawi, kapasabot siya nga siya, Anak pod sa Dios. sa Diyos. O naging diri nga, Son of God po siya. Oh, kini nga pulong giampingan ni Ginoong Jesucristo, bisan gihulagway kini kaniya ni Anghel Gabriel. Dini makita sa Lucas 1:35 nga gitawag siya Son of God. O gitawag pusab siya sa titulo sa Mateo 14:33. Gipalayo ni Ginoong Hesus ang iya kaugalingon ni ini nga titulo aron malikayan ang kasilag sa mga Parisiyo nga mao ang pagbato sa nagaangkon nga Dios. Kaya ang sala nini tawag man kini Pimi. blasphemy. Pasipala. Pala sa ngalan sa Dios. Muna nga di ka pwede. Kini ra bang blasphemy unta? Dili ni siya pwede makasuhan. Kaya religion man religious term man spiritual man Pero alang sa gingarian sa mga Hudyo o sa mga Parisiyo, sa ilahang batakang balaod, sala ni. Sala. Ako po nagapamalando nga. Dako nga sala. Siguro kung kita natawo ba ato nga maong henerasyon. Posible siguro ta Unya maapil nga pod. silingan yun nato si Jose si Maria. Unya kababata nato si Ginoong Hesus nga nagatubo nga Dula og- anak sa panday. Kadula-dula. Medyo lisod po kaayo no akong gipamalando nga nalipay gyud ko nga natawo ko in our own generation because I have learned to have faith in Jesus. Kay gipamalandong ko nga dili basta-basta nga mutuo ka unya naihibalog yung ka iyang family background, ang iyang pagtubo, Tinod. o silingan nimo. Nangayog asin. Oo. O guli asin. Dili basta-basta. Pero Ma'am Zay, pribiliyo po nila nga nakakauban sila ni Ginoong Jesucristo kay naman good po siya gipakita. Maupod. Nga mahibulong gika nga dili ordinaryo nga bata. Dili ni. gyud basta gyud. Oh, so, dili but so, basta-basta. doon na kay negative, kay ang tendensiya sa tao, dili maging makatuo dayon kay atuwa To ni mo see na is nga. to believe. Kamu may nangambak ani dito suba niya. Karon Dios naman day ka. So, pero ang gipakita ni Ginoong Jesucristo dili gyud ingon nga malikayan nimo ang pagunahuna nga extraordinary ni siya. Di lang ni siya son of man. Kaysa 12 anyos pa lang siya, Mm. he
He was sitting kaalam. with the council already. Ang kaalam niya. Unya, huna-huna tong mga bright, mga scholars sa pulong sa Ginoo nga unsa man ning bata dire Hindi nga. na matabang ni. Di man basta-basta mga pangutana lisod man. Oh. O niya, pagkadahamtong na niya, doon na po siya pinulungan nga maka punting gid sa pangunaw na sa tao nga Diyos gid siya. Kaysa magaingon niya nga okay, ang iyang pagkaanak sa Dios, ingon siya nga Dios usab, gipaila sa iyang pagkayusa sa katuyuan, kabubuton og si kinaiya. Juan 5:30 nagaingon, ako walay arang mahimo sa akong kaugalingong pagbulutan. Sumala sa akong nadungog. Ako magahukom. O ang akong hukom matarong. Na dinay na nagsugod. Nga doon na nay, uy, lahi na nga tuno ni. Diyos naman ni siya nga mga texture. Kay wala ko man tinguha ang pagbuhat sa akong kaugalingon, kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Unya, nagsulti na siya nga sige nung Isus, tao og Dios, kung ato kini masabtan, wala kita ikabalaka kung siya ato higala og igsuon. Dayon, ingon sa Juan 11:25, ako mao ang pagkabana og kinabuhi na dili na ni matabang ni. Kini nga mga pinulungan, dili na ni siya Di na ordinaryo nga tawo. Okay. Ako mao ang pagkabana og kinabuhi og naapagid siya gipakita ma'am siya giayon niya ang mga buta. Paralytic. Gipa-istorya niya ang mga amang. Kung imong parinti tong amang, ma'am siya, imposibleng di ka manabi nga dili ordinaryo ni nga tao. Bisag sa bata pa mo siguro di ka katuo. Pero karon nga nagpakita na siya ni, ikaw na manabi, oy, kung parinti ni mo to. Mao na nga ang mga Parisiyo katong gipang-ayo ni Ginoong Hesus, pahilumon gyud. Pero og ikaw na ayo, hasta ikaw parinti sa katong buta nga giayo, di ba day ka kapanabi gyud? Manabi gid ka o niya. Ang imong pagtabi kay ganang tabi ra ba? Musubra gini sa tinuod. Pero dili sila pwede ka pagkasubra. Kung saan man pagpasubra nga ang amang nakaistorya man. Panahon pod sa pagbautismo ni Ginoong Hesus, nakadungog gyud pod sila og tingog ikas langit. This is my beloved son. Extraordinary. Extraordinary. Oh. Adunay ang gulo nga Okay. tanawon nato dire ba? Sa luyo sa ipakita ni Ginisus sa iya mga gipanulti. Ngano man nga wa man nila ilihi nga mao ang gipadala sa Dios Ilahat sa tong katarungan. Oh, katungod nila Garbo nila to. nga posible pod nga may tabo sa atong kapanahonan. Posible. Posible. Pero dili na unta may tabo. Kay ato naman silang gitabangan nga mahibalo ni ini og muguto. Yeah, so- Gitabangan nato sila. Mga gihimang programa sa South Channel Philippines aron matabangan ng mga tao sa pagsabot unsa ang tinuod nga Dios nga atong gilagaran. Unsa ang anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Nga nagpakita siya Dios og tao siya. Dios og tao og kana iyang gipakita sa iyang ehemplo. Mo na nga dagan ang mga tao misangyaw og nagbalita nga ni ang Mesiyas. Nag-ayo siya og kini mga tawa na word of mouth nagmultiply og kun kita og kamo usab kauban niini nga mga grupo nga mosulti ang gihimo ni Ginoong Kristo mo na tigingon ni Ma'am Segenia kamo na usab ang gipangutana karon kumusta man ako unsa inyong ikasulti kanako alang kanato siya mao ang Mesiyas ang atong Dios ug manluluwas ang anak sa Dios ang anak sa tao busa mga igsoon dang salamat Og Nga labaw nagka- sa tanan, personally, Jesus can be your friend. amen Jesus Higala. can be my friend. O higala natong tanan o hinumduman nato igsoon didto sa langit lunlon kalipay didto sa langit lunlon kalinaw o didto sa langit magkita tang tanan atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad ni atong kapanahon. Tama ako'y walang nagmamahal. Tulad ko'y isang upang naliligaw. Di
Siya ang tunay kong kaibigan, biyaya'y maaasahan, mapagmahal na Diyos na tagpuan. Maaasahan mo siyang gagabay sa'yo. Ang tunay na kaibigan, si Jesus. Tanging siyang patnubay, ang Diyos ng buhay ko. Nasumpungan ko si Jesus. Maaasahan mo siyang gagabay sa'yo. Ang tunay na kaibigan. Daghang salamat Ginoo sa imong pagpakig-uban kanamo sa pagtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Hinaot nga amo siyang ma-eksperyensyahan ingon nga mangluluwas ug among personal nga higala adlaw-adlaw sa among puloy-anan, gawas sa puloy-anan nga makaila kami kung kinsa siya. Kining tanan among ginahangyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ko si